Sampai siga nih, pula-pula na. Hi guys, so karon guys, natakaroon rin sa bukid. Kaya nangit, nanguan may mga lansones o na. Lansones, isa kabukag. Wow! Oh, di ba? Oh, nangawat. Nangawat. Wala deh, nangatkat ang igagawa. So, namin karon din. Di ikaw kaon, rin may karong lansones. Siji, tanaw din Siji kay parang kita ka ng mama mo Siji oh. Na. Tamis yung lansones biyag. Inaaman day durian. Bagong natagak na ha. Kauno na to ni Ron. Kauno na to ni durian. Basig balikan ni. Pila man ni? Libre ra man din ni. Buinas kaya ni makalaag tagbukid ba kanay lansones. Marang. Nya napagi marang dito, napagi durian diri oh. Daog ng durian. Da. Sumix ang atong kaunon karon kaon patag durian ron. Plus ganahan pag isibalot mo hatag sa ato marang. Kakao magitag marang ron. Abrihan na natong durian kay namit na yung durian dabe. Basta mula ag bukid. Da. Wow. Buyaga oy. Kana mate kayo. Kaon na to ni. Naraw. Mga unta ninyo. Kamawan? Bena. Diyan. Lamay durian Biyag. Buinas gid ko perminti bisa kaasak ko badto ba. Di giday ko malason. Lamig ang durian no. Bitaw diri sa bukid di kampas mo. Basta kugihan lagi ka mangawat, mangawat. Kugihan lang ka mangayo. Ay pangawat. Klase-klase rin, ay durian, naapoy ko ano. Manila pang puto kalami. Pila man yung marang? Pila man yung marang, Kol? Kay... libre na ni? Yamat. Swerte ka ganing dilit na magtanom niya natin maani. Ito ay lang Spider-Man o to ninaog na. Kung tilawan na to ni. Tilawan na to. Tilawan. Jesus. Daog na. Ha? Marang na buda. Remix dun. Marang na buda ng trada. Tagdan sunya sa durian. Marang na buda. Bintara gid ni mula ag tagbukid. Kol no? Kay makadaginot mo ita. Makadaginot mo ita, di ba? Bintara gid ni makalag tagbukid. Kay kung ako nilaag diri impas. Jackpot na pagkagupay tagiyan no. O jackpot kung way tagiya, hikat-kat no na mat. Matik na. Kami ha? Tagiya. Sampai siga nih, pula-pula na. Kinakurin siya. Basta sa kato